Amen. Maayong gabi ka na itong tanan, pinalangga binati na mga kaigsuunan nga nagsunod kanunay sa atong tulumanon taknas pagtuon. We are very much inspired tonight to meet with you all again. Nining si Manahonas tunga gyud nga adlaw. And we are celebrating midweek. Munang moingon po mig happy midweek kaninyong tanan ug samtang kamo nagsikay-sikay sa inyong mga panihapon nga na, ni apod mi dinhi magkalingaw sad ni og batbat sa ato ang lesson sa milabay nga gabi o karong gabi una, which is still about the promise of the Messiah. Ato ganining uluhan ni atong karong si manahon ang mga kaigsunan og the noble Prince of Peace. Ug mailhan nato og unsa gyud ang extent sa iyang pagpangga sa iyang mga katawan. Natay panultihon nga those he loved, he justice. Sa ato pa iya daw ginagukod, ginakastigo, ginabunalan ang mga tao nga iyang mga pinalangga. And this is same with the Israelites kaniadtong panahon sa diha nga si King Ahaz ug si King Hezekiah ang naghari mga kaigsunan. Karon kuyo gihapon nato ang quarantine bodies diri sa South Philippine Union Conference, si Doc Ray de la Cruz ug si Pastor Dan Palomares magkikauban ka nato. Hangyo nato si Doc Ray nga mubukas nining ato ang pagtuon karon uban sa usa ka pagampo. Mag-aampo kita. Gamahanan na mo nga Dios. Nini nga taknaa Ginoo. Magatuon kami sa imong mga pulong. Hangyo na mo ang kaalam pinaagi sa Balaang Espiritu. Og panalangin labi na sa among mga pinalangga nga mga televiewers sa nagkadaya nga plataporma sa social media. Nga ikaw magauban ngadto kanila, magahatag kanila protection. Bisan pa ang among mga listeners sa tanan nga mga Hope Radio nga maabot niini nga Sibia. Salamat Ginoo nga ikaw nagauban kanamo, nagatubag sa among mga pagampo sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat kayo Doc Ray. Atong unahon ang pagpanimbaya mga kaigsunan, Pastor Dan. Daghang salamat. Mayong gabi alang kanatong tanan mga higala, mga kaigsunan. Paspas kaing dagan sa panahon. Murag kanos alang ni aging Sabado ni kilab lang niya napuntas tong ato nga bahid sa simana diin magpadayon kita sa pagtuon sa atong leksyon ug unya ato puning ibahin ngadto sa uban labi na gyud sa atong membros panimalay. Atong i-greet ang tanan natong mga kaigsunan dinhi sa Cagayan de Oro City. Dina sa Bulwa Church, gusto natong sampiton si Brother Roger Pagubo. Dinhi sa Bara na din si Brother Adam Baslot. Ug sa layo-layo nga mga kabaybayunan atong ipakatag ang atong greetings ngadto sa Central Philippine Union Conference dinha sa Bohol. Nag-abiso si Brother Rufino Gomez Jr. Nga na turnover na ngadto kanila ang ilahang building permit, and that's a good signal for them to begin the construction of the church din sa Luon, Bohol. Amen. Amen. So maadtong gabi ininjo dinha mga kaigsuunan o mahinaot nga naamos mayong panglawas dagan ta ngadto sa Leyte, ato sa Capotes Island, sa atong mga kaparentihan dinha, Barcinas, Palomares families, ug mubalik ta diri sa Davao. Di naa dinha ang kuwerpo sa Davao Mission, dinhi sa Northern Davao Mission. Atong i-greet si Brother Lloyd Tinido, ang ilahang treasurer dinha. Ug tanang mga kaigsuunan nga nagaatang karon og nahimong kabahin sa success ug sa struggle nining ato ang taknas pagtuon nga karon na ata sa all-time high sa ato ang broadcast tungod sa inyo mga suporta. Ang Diyos magapandalangin kanini og welcome sa atong diskusyon. Amen. Salamat Pastor Dan. Doc Ray. Yes, happy midweek kaninyong tanan mga kapaglaom. Gusto na akong i-greet una sa tanan. Si Papa Bing diha sa Hope Channel sa Southern Mindanao Mission sa Hope Radio 95.3. Happy midweek kaninyong tanan. O gusto sad na akong pasalamatan ang tanan nato nga mga health directors tibuok Mindanao. Unahon nako si Pastor Yata diha sa Southern Mindanao. Sa inyohang mga suporta sa pag-abli sa ato ang bag-o nga programa nga mao ang Heal Thy Lifestyle matag Martes o Huwebes sa gabi. Si Pastor Magdadaro ang ato ang presidente sa Davao Mission. Salamat kayo sa inyong suporta. And at the same time siya ang ato nga health director. O si Pastor William Nacorda. Happy midweek diha Pastor Nacorda ayo sa pag-retire.
kay kinahanglan pa ka sa buhat sa Ginoo. Mausab si Pastor Loni Sena diha sa Northeastern Mindanao Mission. Happy midweek. Apil ang atong mga kaigsunan nga nagapaminaw sa atong Hope Radio diha sa Butuan City. Mausab si Pastor Teddy Baang nga atong health director dinhi sa North Central Mindanao Conference nga naningkamot in taon nga makaapil gabi apan wag yun siya nakatungha tungod sa mga sirkumstansyang wala niya ma-control sa iyahang kaugalingon or sirkumstansya nga beyond his control. O si Pastor Tevez diha sa Central Mindanao Mission sa Bukidnon. Salamat sa inyong suporta, tanan nga mga magbubuhat din ha, apil ang atong mga administrators. O sa Western Mindanao, si Pastor Ursonal, Rolly John Ursonal, ang atong health director. Salamat sa maong presensya o sa maong suporta. O ang katapusan si Pastor Clint J. Ursonal, sa Hulga, nga bisan pa nagbiyahe kagabi from Zamboanga padulong sa Zamboanga, Sibugay, naningkamot in taon siya nga maka-appeal ug makahatag sa iyahang promotion sa atong programa sa Heal Thy Lifestyle. Makausa pa, gusto na akong kamo dapiton sa pagsunod, pagtanaw, niini nga atong programa Heal Thy Lifestyle sa matag Martes ug Huwebes sa gabi, ugma sa gabi. Kay kini makahatag og tabang kanato unsaon nato pagmintinar sa kusog nga atong immune system ug sa maayong panlawas. Happy midweek kaninyong tanan mga kapaglaw. Amen. Ato lang idala kadali, no? Briefly. Niya din si Izzy. She will be celebrating her birthday tomorrow, 7th birthday. Wow. Happy birthday kanimo, baby Izzy. Niya na din si Ma'am Linda Bana joining us tonight. Si Junjun Hikali Gabatan is also with us. Kunya ni asab diri mga kaigsuonan. Si Roger Castañares is joining. Si Betty Panbaldoza, Val Daril Anhao is joining. Si Brother Jun Langurayan, naapon nagkikooban ka na to. Si Vita Claire Tansano, nangutana siya o asa daw ang atong broadcast sa YouTube na atay technical glitch. Hopefully, mubalik na siya karong taon-taon. Si Maria Tonyakaw is joining. Nga din na si Beth Baldosa, gikan sa Singapore. Si Bienvenida Catalan is joining from Pinyan, Zamboanga del Norte. Mayang gabi kanyo diha mga igsoon. Si Ami Apurado is joining. Ni asab din si Leo Paronda, si Bienvenida, niya na ato na na-mention mga kaigsuonan. Si Erna Angulo, nagpadala siya mga greetings. Si Carlos Amor Baleadares is joining us again tonight, galing po sa Makati City. Si Ma'am Sisa Montes Barrientos Beltran, regards me sa imuang Sinamon. God bless you kanunay. Si Ma'am Rebecca Belga is joining from Silang, Cavite. Na din si Shirime Javier, si Jem Lapura o kaninyong tanan mga kaigsunan. Di na mo ni mahurot og hingalan kay daghan kayo gyud ang nagpakiguban kanaton. God bless you continually. That's our constant prayers mga kaigsunan. So, we are now ready sa ato ang lesson discussion. Atong na-mention kadali kaganina nga ang tanang mga gihigugma sa Ginoo iyang ginakastigo. How true it is. Ato ning tanawon karon mga kaigsunan, and another some more details sa atong lesson ni ining gabihon na. Pastor Dan, mga pasiyon ng mga pamulong palihog. Daghang salamat, Pastor Hes. Dunay explanation nato gamay nga ang ato ang Ginoo gitawag siya Noble Prince of Peace. Pero wala nagpasabot mga kapaglaom nga wala siya latigo, no? Kini nga Noble Prince of Peace, naghatag ni siya og dako gyud kayo nga kanang influensya o ang konsepto nga gisulti bisan pa din sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 7 nga iyang ginakastigo kadtong iyang mga hinigugma. Ang atong leksyon sa Martes naghisgod dinhi og the rod of God's anger. Kining pulong nga rod mga kapaglaom dinas balaang kasulatan, wala gilaing implication ani, no? Latos gini siya, latigo, murag kining rod sungkod man ni, no? Kanang latigo, garuti, no? Garuti, ulisi. Inon ta nga ulisi, bugat-bugat ni siyang naa. Kung imong tanawon ang
sulat ni Maalam Solomon, ingon siya dito, if you spare a rod, you spoil the child. But pasabot nga, ang pulong nga rad mga kapaglaom has something to do with discipline. O unya, kinesya, essential kinesya, alang sa matuto, dili lamang sa mga kabataan, kundi sa mga katawhan sa Dios, kamao ang mga Israelitas niadto nga kapanahonan. Kung atong silipon balik makaisuna ng ilahang history, especially during the time of the judges, kung imong tanaon din ha, doon na sila gitawag mga kapaglaom nga siso experience. Now, ang siso experience nila, nagahisgot, nga kung naa sila sa height sa ilahang pagkamatinumanon sa Ginoo, kung naa sila sa ilang mode sa pagkabuutan mga kapaglaom, ang tsansa mao nga naa sila sa kalinaw, naa sila sa kahayahay sa panginabuhi, ug matuman ang mga conditional promises nga nagaingon nga sila mahimong ulo dili ikog, sila mao ang utanganan dili mao ang mangungutang. But sa diha mga kaisunan nga mukapos na pod ang ilahan na pong pagkabiliako mo tukar na pod kanang ingon sa mga taga Cebu nga ang biliboy bitaw sa karabaw nga natural kayo mo sugmat na pod ang mahitabo din ha tuwa na pod sila maunlod na pod sila sa ilang eksperyensya. Naanapod sila sa kagulanan, naanapod sila sa mga dimalas kung naaman ang word. Pero sa Biblia, matawag na siya nga igo lang nila giantos ang natural mga kapaglaom nga resulta sa ilahang mga desisyon. By the way, makaingon gyud ko nga maski ang Dios muhatag nato og kastigo, pero iyahan ning himuon mga kapaglaom in a very moingon ko nga mild manner nga ikaw mismo ang mahibalo nga naa ka ni ana tungod ra pod sa imuhang desisyon, no? Sama ni mga balatian mga kaisunan, akong unahan si Dr. Reyno kay mo man ni favorito kay ini nga subject matter. Kini bitaw magsipon-sipon ta, dili lang ko moadtog lain ako lang, no? Ang kalaban kay nako mga kaisunan, musulti lang ko aron nga dili pud mo manintal nako ani kanang mga pagkaon nga bugnaw. Solid man na or liquid nga musulod sa ko ang lawas. After pila na ka minuto o adlaw, magproblema gyud ko. So, mahibalon ako, kanang matintal ko, mo inom kong juice nga bugnaw. Pagkatato na, karat-karat akong tutunlan, peace lango na dayon. So, natural consequence makaisunan. And it happened many times in the past, in the history of the Israelites makaisunan. Sa diha nga na sila mga wrongdoing, sa diha nga mutulibagbag sila sa ilang pag-alagad sa Ginoo, diha dayon ma-feel nila ang consequence. And that is God's way of disciplining them. Pero kaya balo mo mag-unsay na sumpay sa unahan makaisunan. Nag-ingon gihapon dito nga God still longs for them to repent. Kay nga naman wala siya plano nga naay usa nga malaglag o mawala kung dili ang tanan unta moadto sa paghinulsol. So in the same manner, He dealt with the people of Israel during the time of Isaiah nga mao gihapon to makaisunan. Flexible kayo ang Ginoo, unat-unatan niya ang mga tao just to reach them. Pero nag-ingon ba po dito ang naay caveat, no? Naay warning sa itong leksyon nga nag-ingon ba dito, magbantay po kay nga naman, dunay mga hari sa Israel, labi na gyud sa Huda, labi na gyud sa Israel, nga sa tanto nila, nga sigig biya o sa sige nila og pabadlong, sila pod daw maabot ang panahon nga ang Dios dili na maka-reach out nila. Not because His hand was shortened, pero because mga kaisunan of the fact nga sila nagpalayo na gyud gikan sa Ginoo nga by operation of God's grace makaingon ta nga niluwak na sila ngadto gawas sa grasya sa Ginoo. Yeah, salamat kayo Pastor Dan. Doc Ray, additional nga mga punto nining atong lesson karon. Salamat Pastor Hes. Tinuod na no, mga kapaglaom, kung atong tanawon sa sinugdan pa lang sa gibuhat sa Dios ang tao, gitagaan na ang tao og kagawasan or freedom to make choices. O kining freedom, kung atong tanawon, naa ganitay kagawasan mga kapaglaom, no, mga kaigsuunan nga maghimo sa atong pagpili. There is always an option nga posible kita nga makahimo og decision nga sayop. Og dili pud ta pwede ana nga kanabitaw pugnan ta sa Ginoo o babagan ta sa Ginoo. But the Lord allowed us, sa atong leksyon nagingon, nga ang Dios gitugutan niya nga atong matagamtaman unsay bunga
sa atong sayop nga desisyon. Gimension man gaganihan ni Pastor Dan nga kung unsay atong gihimo sa mayong panlawas nato, sa atong panlawas, ang bunga ana actually para nako dili na kastigo sa Ginoo, gitugutan lang sa Ginoo nga ato ang matagamtaman, maagian nato ang maong resulta sa ato nga pagbuhat. O gusto nako, although dili perfect nga example nga akong gamiton, ang yutanon nga mga amahan o mga ginikanan nga walay ginikanan nga open and close quotation, normal nga ang iyahang tuyo, ang iyahang kabataan padulong sa kalaglagan. Wala. Kung atong tanawon ang tanan nga mga ginikanan, parehas na ako sa una, sa gamay pa ko, murag, Pastor Jesus, Pastor Dan, murag nakaangkon yung ko, kana bitaw, kasuko sa akong ginikanan kay, di ba ko kasabot, kada bitaw, kastiguhon ko, kanang latuson ko katungod kay, nakahimo kong dili mayo, na matanong nga, nabutang yun sa akong hunahuna nga, klasihang mga ginikanan ni nga, wa may pagigugma. So, usahay, we have that feeling nga wala tagihigugma sa Dios. Apan, kana mga kapaglaom, gitugutan na sa Ginoo, tungod kay kita gihigugma niya. Gusto gyud niya nga mubalik ta niya, kay tanaw na to ang kaagi sa mga Israelinhon, mga the nation of Judah, nga time and again, balik-balik sa Dios sa pagtawag ngadto kanila. Kay gusto gyud siya nga mubalik siya ngadto sa iyahang sabakan. Apan sa diha nga mura bitaw kanang sa Tagalog pa suyuon ta, magsamot man ta og kanang kagahi bitaw palayo ta sa iyahang mura og magpa unsay term nga atong gamiton ana nga magpaimportante pud ta. Murag magpaugat man punta. So, murag mauna ang ilahang nga naagian mga kaigsunan to the extent nga itugutan yun sa Ginoo nga mugahi na yun ilang mga kasing-kasing nga di na yun sila kadungog kay nagpalayo na sila, di na yun sila makabot sa Ginoo apan gitugutan sa Dios nga ilahag yun katubitaw lesson nato atong miagi nga they learned the hard way mga kaigsunan. Apan gusto na ko nga ipasantop ka natong tanan nga ang Dios nagpabilin nga mahigugmaon alang sa matag usa ka nato. Gani kung atong ipadayon ning atong leksyon, maabgian nato ni karon dugay-dugay nga there was the solution nga gihatag sa Dios. Amen. Salamat kayo sa mga kauban din sa panel mga kaigsunan. Bisag unsaon na to og kana bitong palubad nga atong ingnon nga kining pagkastigo sa Ginoo gugma gyud nagpaluyuan eh. Pero kung ninyo bitong tan-awon ang title sa lesson sa Martes, The Rod of God's Anger. Wa gyud ka kaingon diha nga the rod of God's love. Tinuod ba gyud nang masuko ang Ginoo mga kaigsunan? Kaning mga negative nga mga terms supposedly ato ning makita nga dili kayo siya usually nga gina-attribute nato sa Ginoo. Pero makita ni mo ning mga negatibo nga mga terms mga kaigsunan and could be interpreted positively. Sama pananglit. Ang Dios iyang gi-project iyang kaugalingon nga silusan. Negatibo man ang igihan ka. Pero kining ingunani nga mga butang kung mo pakita ang Ginoo niini nga mga traits mga kaigsunan are all but actually zeroing down into His ultimate purposes. Sama pananglit, balikan na to ning iyang pagkastigo. Kining bunal, no? Pagbunal, bisan si Pablo mga kaigsunan. Nagsulti siya sa mga taga Corinto nga unsa may inyong gusto, nahaon mo nako uban ang grasya o bunal ba kaha nga uban sa pagmahal. Pero kining beatings mga kaigsunan, kining pagbakos pag dapat nimo sa imong mga bata. Although karong panahon na naman gyud legislation nga labi na sa laing nasod nga ma-child abuse ka kung imong kulatahon ang imong anak. Pero kung naa ka sa sakto nga rason mga kaigsunan, do it. Daghan kayo ang mga societies karon nga nanay protections, nanay daghang katungod ang mga bata nga gikan sa pagbunal sa mga ginikanan. Pero tanawa, these societies have become so permissive, dili ni hinuon maayo ang resulta sa ilang mga kabataan. Ako personally,
moingon gyud ko nga na-appreciate nako ang pagbunal sa akong mga ginikanan kaniadto. Amen. Nay mga panahon nga rebellious kay nga akong unahuna, makaingon taw sa hay nga mudako lang gyud ko, kabalos ra gyud ko ninyo. Pero maumpawa na tanan mga kaigsunan the moment we get to realize the reason ngano nga gikastigo ta. Labi na gyud og ginikanan na ta mga kaigsunan. So the same thing is true. Dali ra kayo ta nga makarelate mga kaigsunan ngano nga naay pagkastigo ang Ginoo alang sa iyang mga katawhan. Although makita nimo nga natural ni nga consequences, pero kanang kasuko sa Ginoo mga kaigsunan is a natural gesture. Di gyud ka matingalang masuko ang Ginoo. Kita masuko man ganita, pero kanang kasuko mga kaigsunan is not prevailing. Lisod man po na nga sa tanang panahon na lang gyud. Suko na lang gyud ta. Di na lang gyud po ta kahibalo mo langga-langga, di na lang po ta kahibalo mo puyok-puyok sa atong mga kabataan. But it's always natural. Ang Ginoo mga kaigsunan kahibalo batag nganong masuko siya tungod kay na-offend siya sa aksyon sa iyang pinalangga katawhan nga mga pinili. Na siya gitaganan nga maayong mga butang alang sa mga katawhan, di man gyud nila pilion. Di man gyud nila panumbalingon. Kinsa may di masuko ni ana. So it's very normal. Ug makaingong ka nga ang Ginoo is not too far detached from His people, mga kaigsunan. He is so personal. Naagid siya realistic nga pagbati alang sa mga katawhan nga iyahang gihigugma. Kay ugwa kay gugma mga kaigsunan, moingon biya pug ka nga saon may sakiton sa kung tiyan nimong wa man koy pakini mo. Pero kung aduna kay attachment mga kaigsunan, it's just but normal to get angry at times. So kung imong tanahon, di na nato ni ma-overemphasize mga kaigsunan that the more God's people was close to Him, the more they had blessings, respect from other countries. Pero sa nagkadaghan ang mga panahon, mga kaigsunan, nga migintang sila sa Dios, di po nimo masukod ang kamalas-malasan sa ilang kinabuhi to the very extent nga bisan pa ang ilang kaaway gamiton sa Ginoo sa paggukod o pagdaog-daog kanila. And that's just how God operates. Tingali sa atong kinabuhi, mga kaigsunan, daghang kaayong mga suliran nga nagukod nimo. Ang giingon rin nga lingwahe nga gamit sa atong lesson is sufferings. Mga pag-antos. Ambot lang og kinsay tao dinhi karon sa audience nga wa gyud kasi nati og pag-antos. Makaingon ta nga although panalangin na siya igsuon nga wa tay pag-antos pero kadudahan po na kung puros na lang gyud ta katawa ug wa nay mga suliran ining kinabuhia. Kay ngano man tingali suod gyud ta kay Ginoo muna nga di natan niya pahinumduman pero bisan pa manggani si Job mga kaigsunan nga wa gyud bikil nga tao nagantos pa man. And yet God allows sufferings natural as they are nga mahitabo mga kaigsunan aron ato nga maalimadmaran nga layo-layo na detas Ginoo. Yes. So that is just basically the point sa ato lesson sa Martes mga kaigsunan. Atong idhatag ang dugang mga punto sa atong mga kauban din sa panel. Back to you, Pastor Dan. Actually, usa sa mga mayong butang nga akong nakatuunan sa presentation sa Dios sa iyang kinaiyang ato sa iyang mga katawhan mao. Nga bisan pag kini mga tawhan na ingnon ta sa atong terminolohiya nga nabunalan, nalaktusan, no? Mao man na siya kung sa mga taga-Davao pa nakapiso, no? Nakapiso. Nakapiso. Pero kini mga tawhan na mga kaigsunan, dili nila matrace nga ang Dios adunay injustice nga gihimo ngadto nila. Buti pasabot, kung imo ni siyang subayon, no, matuman gyapon ang giingon din na sa Book of Revelation nga maski ang nakadawat sa hampak would somehow glorify God because God after all is a God of justice. Kay ilang magong makuan magud nila sa akong nagikaingon kung mag-ubo ko, simple ra kayo. Tungod kay hinginom kog bugnaw nga tubig, kung hikaon kog bugnaw nga mga pagkaon. So mubalik nga ni nako, balik kung dunay mga katalagman, makaingon ko nga sayop gihapon ako. Posible unta nga akong i-realize na in the case of Judah and the Israelites, ila untang tan-awon nga kining nahitabo nato dili magyud ni iyaha sa Dios nga kada bitawng dili magud ang Dios mo nag-orchestrate ani. Resulta ra magini sa ato ang kayabag. Pero gawas pa ni ana mga kaigsuonan, wala gyud magpawala ang Dios kung pamaagi nga ma-reach out niyang iya mga katawhan. Sa atong Wednesday lesson mga kaigsuonan, naa na po'y lain nga saad. Unya aron nga
magamit kining word nga puyok-puyok. Aron bitaw nga murag mahapuhap silag maayo. Ang gigamit sa Dios nga ilustrasyon mao nga adunay manluluwas, adunay makiglaban para nila nga kaliwat kini ni Jesse, no? Kaliwat ni Jesse, kisa man ni si Jesse mga kaigsunan, the father of David. O kung imong tanawon ang Davidic kingdom, mauto siya ging harian mga kaigsunan sa history sa Israel nga sa paghari sa mao nga monarch nga si Haring David, walay basta-basta nga mga laing gingharian ang makalupig nila. No, come to think of this surrounding nations mga kaigsunan. Kining mga Pilistihanon, mga higanti guni, mga dagkong tao ni. Pero unsa may nahitabo, gamay pa si David, no? He was already a king at that time. Kung imo tanaw ng history nga sa diha nga gilungguan niya ulo si Goliath. Pero gamay pa lang siya. Kung imong tan-awon ang strategiya niya sa gira makaisunan, indeed David was a really brilliant fighter and a warrior. Ug unya gikan ni ana nga kaliwatan makaisunan didto sa unahan mugawas ang iyahang the root of Jesse makaisunan nga mao si Jesus Christ. So naghatag din nilang paglaom nga naaman sila sa gitawag pagkabangkaruta o pagkaulipon, although wala sila gitugyan nga to sa mga Assyrians makaisunan nga matud pa sa author sa tong leksyon, that could probably lead them to be extinguished, no, sa ilahang ingon nga mga tao. Pero wala na gitugot sa Ginoo. Naalain sila mga partial mga kaisunan nga imprisonment, partial nga slavery, pero wala dito tali nga nawala ang ilang identity. Pero gikan niya nga sitwasyon mga kaisunan, ang ilang eksperyensya gusto sa Ginoo nga ihatag nila ang kasiguruhan nga somebody would come for a rescue, and that is the root of Jesse representing Jesus Christ. So dili lang to kay alang nila makaisunan, no? Alang po na nato as we trace back our lesson sa Lunes o sa Domingo nagaingon nga ang unang mga yuta di nagtamak-tamak si Ginoong Hesukristo, mao gyud to ang gitagna ni Isaias, ang dapit sa Galilea diin usa ka dapit nga makaingon ta nga remote nga dapit, usa ka deprived kayo nga dapit, lisod kayo nga dapit, dunay record dito sa mga kagulanan. Pero in that particular place, mugawas ang root of Jesse nga mao ang Mesias ug unya magsabwag makaisunan og paglaom alang kanila. Amen. Thank you kay Pastor Dan. Doc Ray. Yes, salamat Pastor Hes. Kung atong tanawon, balikan ako atong ingon nga kasuko sa Ginoo. Actually, ang gikasukan sa Ginoo dili iyahang mga katawhan. Ang binuhatan sa iyang mga katawhan, ang sala sa iyang mga katawhan. Now, let us remember nga God is mad or angry at sin, not the sinner. He loves the sinners. Gani mga kaigsunan, atong hinumduman nga sa diha, I don't believe nga sa diha nga nagkalisod, nagsuffer ang mga katawhan sa Dios, ang Huda ug Israel, nga ang Dios wala naapektuhan. Sa diha nga maglisod ta, magsuffer ta mga kaigsunan, I believe God is suffering with us. Kay ingon pa sa ato ang balaan nga kasulatan, iyahang nabatyagan ang atong mga kalisod. Mao hinungdan nga ang mao nga saad mga kaigsunan nga gihatag sa balaan nga kasulatan, sa tagna, sa Isaya, sa umalabot nga manluluwas. Mga kaigsunan, it is the only Son of God. Ug diha nato masabtan kung unsa kadako ang iyahang gugma sa iyahang mga katawhan. Nga bisan pa magyabag-yabag na sila, di gyud siya mutalikod ngadto kanila. Kaniadto moraog di kayo na ni masabtan nga ang gugma sa Dios gipadala ang anak. Ingon ako sa una nga wa pa ko'y anak. Kay ingon gyud ko Pastor Dan ug Pastor Hes nga, kung tinuod nga nahigugma ang Ginoo, ngano nga anak man iyahang gipadala, ngano nga dili iyahang kaugalingon. So, murag mo na akong nasabtan kaniadto nga wa pa ko'y anak, apan sa diha nga naa na ko'y anak, gilantan bitaw ang among kamagulangan anak nga tunga-tunga sa gabi daw wa ko kabalog unsay buhaton kay di pud kasulti ang bata kay gamay pa. Nakaingon ko sa akong kaugalingon, nakaampog yung ko Ginoo. Ako nalay hilantan, ayaw lang ng bata. And I came to realize nga ang iyahang anak nga nigula gikan sa kaliwat ni David, mga kaigsunan, diha na ko na-realize
nga mas bililhon pa ang kinabuhi sa iyang anak kumpara sa iyang kinabuhi. So, the best thing, the best gift, and the best solution, mga kapaglaom, minahal nga mga kaigsunan, maugyo'y gihatag sa Dios. Aron lamang kita maangkon nato ang kasulbaran sa mga kalisdanan nga atong naagian. Remember, ang kasuko sa Dios, dili sa iyahang katawhan, kundi ang binuhatan, ang sala sa iyahang mga katawhan. God loves us, but He hates our sin. Mga kaigsunan. Yeah. Atong balik-balikan kadali ning pagkamisiyas ni Kristo, mga kaigsunan. Kung imong imaginon, exactly 48 generations gikan kang Adan, mga kaigsuunan, hangtod sa pagkatao ni Kristo, diha gyud sa record sa Mateo Kapitulo 1, mga kaigsuunan. Malingaw ka magtanaw sa ilang mga kaliwatan. Jesse was the father of David, pero balikan nimo kadali, makita nimo din ang mga significant women in the lineage of Jesus, mga kaigsuunan. Ang papa ni David si Jesse, ang papa ni Jesse si Obed, ang papa ni Obed si Boaz, nga maoy bana ni Ruth, mga kaigsunan. And this is just how close they were sa ilang panahon. And yet, down the line, gatcheris gihapon ang Israel, mga kaigsunan, nga unta mabalik ang respeto sa mga kanasuran sa ilang palibot sa panahon nga nagrespeto sila sa paghari ni David, mga kaigsunan. Ano man, naisgutan ni Pastor Dan, nga gamay pa lang siya, bangis na siya kayo nga manggugubat. Wa siya mahadlok ni Gulayat, mga kaigsunan. Ang atong tanaw ni David, he was so confident, gumikan kay master kay siya sa iyahang sling niya, lambuyog. Pero ang labing tinuod, mga kaigsunan, kung imong basahon ilang away ni Gulayat, ang iyaging gisaligan, mga kaigsunan, was not his talent, but the Lord, the God of Israel. Amen. Mao gito iyahang gibungat, mga kaigsunan, ng mga pamulong. Sige siya lambuyog, ingon siya, ni duol ko nimo, nakigatubang ko nimo, dili tungod sa gahom o sa spear and the sword. Mo niyang giingon, kundi in the name of the Lord, the God of Israel, whom you have defiled. Pagkalami agi kay diskurso ni David, mga kaigsunan. Pagkatumba ni Gulayat, katong tingog nga naglanog-lanog nga gumikan sa ngalan sa Dios. Di ito malimtan sa mga tao. Ug tungod nini, mga kaigsunan, battle after battle, nagingon ang record sa Chronicles nga ang tanang nasod nagbaton og kahadlok sa Israel ug sa ilang Dios nga gamhanan. So, they always look forward to that triumphalism, mga kaigsunan, during the Davidic reign. Mauna nga, natural lang yun nga i-mention ni Isaias down the line nga mubalik pag yun buhi nga dynamism o respeto sa mga tao sa palibot sa ilahang nasod, mga kaigsunan. And that's very normal nga gihisgutan, mga kaigsunan, ang saad sa Mesiyas nga malabot. Maubitaw na nga, extremely speaking, sa ilahang pag-anticipate sa coming of the Messiah, mga kaigsunan, he was more of a political one sa ilahang lantaw, mga kaigsunan. Mao na nga, pag-abot ni Kristo, na-overlook yun nila ang realidad sa pag-anhi ni Kristo. Although, kadtong tanang tuyo ni Kristo was not only political, but he was to establish a kingdom of love para sa tanang mga tao, mga kaigsunan. Pero imagine na lang ginani mo, sa kataas sa panahon nga na-oppress sila sa ubang mga nasod, gusto na gid nilang mulighot, mga kaigsunan, nga makabalos. Pero gusto sa Ginoo nga kanang panimalos, dili gyud na mo ihambin sa kasing-kasing siya, mga katawan. Kundili, balik ra gihapon sa missiological outlook sa Dios, nganong gipili sila ingon nga mga katawhan. Nawala na gyud ang ilang misyon, mga kaigsunan, totally. Sa diha nga ang ilang mga hari nagyabag-yabag, nanimbas mga Baal, nanimbas mga Diyos-Diyos sa mga kasilinganan. And that missiological call was lost in them. Mao na nga gusto sa Ginoo nga inigabot sa Mesiyas, mga kaigsunan, mubalik gyud ang ilahang kadasig ug kainiton nga ang gugma sa langit ipabati
sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Dili panimalos kun dili kaluwasan. Magdungan ta mga kaigsunan ug sakas langit. That was actually God's will for His people. And yet, they misunderstood that. So pasalamat ta nga gitagna sa Biblia kining ugat ug ang sanga all in one mga kaigsunan. So ang ugat gikan ni Adan paingon kang Jesse, paingon kang David, hangtod na sa pinakatumoy nga udlot mga kaigsunan. You will never find genealogy in scriptures nga pagkahuman ni Kristo ni padayon pa mga kaigsunan. Wa na gyud. Jesus was the last person that they anticipated throughout the generations of God's children beginning with Adam mga kaigsunan. So, he was the ultimate fulfillment sa tanan nila nga mga suliran sa ilang nasod mga kaigsunan. And we praise the Lord. Jesus is the center of our worship bisan hangtod karon mga igsoon. Atong ibalik ning panapos nga mga statements sa atong mga kauban. Doc Ray, aduna ba kay mga panapos? Pastor Dan atong unahon sa dili patakupan ni Doc Ray sa iyang pagampo. Actually, ang talan-awon mga kaigsuon nga gipresentar ni Propeta Isaiah, dili lamang siya naglangkob sa pag-anhi ni Kristo sa unang higayon, no? Sa iyang pagpakatao. Kung dili ang kalampusan didto nga gibat-bat sa propeta, naglangkob sa iyahang pag-anhi, no? Sa ikaduha. Buti pasabot nako mga kapaglaom nga kung ang nahitabo sa Israel kaniadto naa sila'y paglaom, and that hope mga kaigsuonan was pointing, no, to the advent of the Messiah, the birth of Jesus Christ. Kining atong mga kagulanan karon mga kaigsuonan, kining atong mga challenges, kining posibilidad nga naabot tay mga wrongdoings, no, which resulted sa atong pag-antos sa mga consequence niini. Ug unya mubati kita og kaguol nga murag ang langit hintabo na nato, ang yuta murag nagbuka sa iyang baba o nagisuyop ta. Kining tanan mga kapaglaom hatagan pod og katapusan nga solusyon diha sa kalinaw, no, sa noble Prince of Peace, sa diha nga mubalik ang atong gipaabot nga si Ginoong Hesukristo. So Amen. ang kalampusan niya mga kaisunan, the first advent of Jesus Christ solved the problem of the earthly Israelites. Ug unya ang pag-anhi ni Kristo magsulbad pod sa mga problema o maghatag og paglaom nato nga mga espirituhanon nga mga nagpaabot kang Kristo, ang mga moderno nga mga Israelhanon. Amen. So tungod ni ana atong ibutang atong pagsalig ni Kristo, He is the noble Prince of Peace. Amen. Doc Ray. Yes, mga kapaglaom, huwag yun tayo laing saligan. Di harag yun kang Kristo. O tungod nini, ako kamuhang yun nga muuban ka na mo sa ato nga pagampo. Gamhanan na mo nga Diyos. Huwag yun kami lain, kadangpan, kasaligan, nga tininuod nga nahigugma ka na mo, bisan pa sa panahon, nga usahay kami magpalayo diha kanimo. Hangyoon na ko Ginoo, nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo. Labi na ni ining among mga minahal nga mga kapaglaom, mga kaigsunan ug mga kaigalaan. Kana sila'y mga hangyo alang sa ilahang kaayuhan. Ani adinhi si Jessica mga puro alang sa iyahang complete healing. Si Jessica Ubalo nga na siya'y bukol sa iyahang liog, nagampo kami Ginoo nga mahilis na unta kini. Og ani asab dinhi nga among igsuon si Normita Kabusog nga naa siya internal bleeding sa iyahang utok. Si Mesla Eslawan nga angko na niya unta Ginoo ang iyahang gipangandoy nga mahalin ang iyahang yuta diha sa Samal. Mausab si Rolando Suronda alang sa iyahang complete healing sa iyahang tiil. Si Ryan Makatumbas alang sa complete healing and recovery. Si Arlene Acosta ayang safety sa iyahang anak nga hapit na maga-deliver sa iyahang bata nining umalabot nga bulan. Amo sad giampo Ginoo si Brother Ryan Sabales sa iyahang complete healing.
si Lucilo Kaagay alay sa total healing. Og amo sad giampo si Charlene Arellano sa nga anaa sa hinguog sanitarium sa kini nga magbubuhat alang sa iyahang complete healing and recovery. Mausab si Nena Yaon for fast recovery and healing. Ginoo kining tanan, among gisalig nga amo kining madawat ang imong tubag sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen.